mga mami, problema ba ang pagpakaon sa inyong mga chikiting sa mga utanon? Suway kining bola-bola nga hinimo gikan sa puso sa saging nga siguradong perfect pang subak sa spaghetti. Busa tara kat ununta ang pagluto niini pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Kung problema gyud nimo ang pagpakaon og mga utanon sa mga chikiting, why not try kini gitawag nga banana blossom balls o bula-bula nga ginama gikan sa puso sa saging. Sa unang tan-aw daw sa kini ka bula-bula nga baboy na kinaham sa mga bata. Busa, katunong ta ang mga pamaagi sa pagluto niini. Una, andama ang mga sagol sa masaw sa medium-sized banana blossom o puso, asin, pepper, dinugmok nga sibuyas bombay, 5 ka clove sa ahos, tuyo suka, 1.5 cup flour tubig, o 2 ka itlog. Una, paniti ang puso sa saging, dayon hiwaon lakip na ang mga lamas. Pagkahuman, palatan kini. Human malata, pabugnaon kini, dayon hiwaon og pino-pino. Pugaan og i-mix ang mga hiniwang lamas, dayon timplahan sa imong gustong lasa. Isagol usab ang 1.5 cup sa harina, lakip na ang itlog. Dayon, i-deep fry sa init nga mantika. And ready to serve na ang atong budget-friendly ug lamiang banana blossom ball nga perfect sa mga chikiting. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.